Humanasikop sa Mandaue City Police niadtong weekend ang 47 anyos nga si Robbie Gaviola tungod sa paghapot niini og illegal nga drogas. Karon lang sa hapon gipasakaan si Gaviola og kasong theft sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Si Gaviola ang lalaki nakuhaan sa CCTV nga mikuha sa service phone sa usa ka cafe sa Barangay Mactan niadtong June 3 sa buntag. Matud sa usa sa mga tag-iya sa cafe nga si Raymark Batensil nga samtang gikalipay nila ang pagkasikop sa suspect sa laing kaso, midayon gihapon sila sa pagpasaka og kasong theft aron masigurong mataral gayud si Gaviola. Si Gaviola gikatahong may lain pang duha ka mga kaso sa pagpangawat ug usa ka kaso sa illegal nga drogas sa Lapu-Lapu City sa wa pa kini mangawat og service phone sa cafe sa Barangay Mactan. Kung sa may dagan sa katuyahang pagkadakop diri sa Mandaue, at least ma-add on sa iyahang kaso. Wala pa mi ka-coordinate sa police station 4 diri sa Mandaue to check basin lang kung na-recover niya ang cellphone namo or wala pa na-dispose. Basin lang.